welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsunan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Aniata sa usa ka mahinungdanon kaayo nga suhito sa atong leksyon for this week mga kaigsunan. Gani natapos na nato ang tibuok suhito sa pagpangalagad sa iglesia sa mga katawhan nga mga pinalangga sa Dios. Ilabi na gyud niya itong mga marginalized members of our society, mga kabos, mga balo, ilo, kadtong mga dinaog-daog, mga walay palad sa kinabuhi. Dili sila ang ngayang pasagdan mga kaigsunan, gumikan kay kapangakuhan kini sa atong iglesia. Karon atong i-cover ang kinatibuk-an ug ang katapusang bahin sa atong pagtuon, labi na gyud niining uluhan nga atong pagatan-ahon karon nga nagkanayon a community of servants. Kung atong binisayon mga kaigsunan, ang katilingban sa mga sulugoon. Kuyog ka nato karon ang ato gihapong regular nga mga panelists din sa taknas pagtuon sa South Philippine Union Conference sa pikas nga bahin mga kaigsunan ang atong pinalangga nga Sabbath School and Personal Ministries Director dinhi sa SPUC, si Pastor Gingging Remulta Asoy. Ug dinhi sa pikas sa mga bahin mga kaigsunan ang atong maaniyag nga direktor, maabtikon sa Women's Ministries ug sa Shepherdess International dinhi gihapon sa SPUC mga kaigsunan, Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsunan, atong padayunon ang ato ang pagtuon pinaagi sa binuksan nga pagampo kuyog ni Pastor Gingging Asoy. Magampo ta. Ginong Dios ning kabuntagon ning adlaw, dili matuki among kalipay sa pagpasalamat kanimo. Salamat sa imong gugma ug grasya sa paglugway sa among hinamang kinabuhi. Usamtang kami magatuon karon sa leksyon. Importante kini Ginoo nga may kalabutan sa among pagpangalaga diha kanimo. Naglaom kami sa imong balang espiritu. Tagay kami sa kaalam nga langit nun. Gamhi kami aron nga ang among diskusyon karon magagiya ka namong tanan, magapasantop ka namo labi ning sa tagpaminaw nga mahimo kaming panalangin ngadto sa uban. Salamat amo kaning gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. Ang atong leksyon karong simanaha mga kaigsuonan nagisgot mahitungod sa mga sulugoon or mga alagad. Ang atong pagsabot sa pulong alagad mga kaigsuonan or sulugoon usahay dili kayo nato matikad pagayo gumikan kay nato namang gong hunahuna basta maghisgot ng ganitag sulugoon kaninang ato mga binayran nga mga sakop sa balay. Mga kasambahay kung sa lain pang pinulungan mga kaigsuonan gisweldohan nato sila and we expect them to do menial labors in the house, pagatiman sa mga bata, pagluto sa pagpangusina, hugas sa plato, paglimpyo sa balay, ug uban pa nga mga buluhaton aron concentrate na lang ta sa atong mga katungdanan diha sa pamilya. Pero alang niadtong mga panimalay nga walay mga katabang, labi na gyud nga ilahang gi-train ang ilang mga kabataan unya ang mga ginikanan mismo naglihok sa ilang tagsa-tagsa ka mga tahas mga kaigsunan aron mahimo ang tanang mga buluhaton sa balay nga wa gyoy problema. Makasabot kita pag-ayo kung unsa ang tinuod nga kahulugan ni ining pulong sulugoon. There are fathers who do responsibilities in raising their family. Mga bata usahay ma-assign na maghugas og plato, tigsilhig sa palibot, silhig sulod sa balay. Abi ninyo masayon pahinuon baya manilhig sa sagbot sa gawas kaysa kanang manilhig kag abog sulod sa balay. So kining tanan ng mga butang mga kaigsuonan are being put together, giving color to every homes. So mao ni siya mga kaigsuonan ang atong i-translate moabot ta dinha sa atong mga iglesia kitang tanan nga adunay background kung unsa ang mahimong pagkasulugoon mga kaigsuonan makasabot kita ni ining ato ang pagka-komunidad sa mga sulugoon in our church. Sa dili pa nato na pagatun-an mga kaigsuonan karon. Basahon nato ang ato ang memory verse unya unahon sa nato ang ato ang pagtimbaya sa atong mga suki nga mga tigpaminaw o mga viewers sa Hope Channel Taknas Pagtuon. Unahon nato si Ma'am Pinky ang muuna sa pag-greet niini. Salamat ining higayon mga kaigsuonan nga amo mong mag-greet. Ako unahon sa pag-greet ang atong mga higala diha sa Cebu ug mga kaigsuonan. Pastor Tony Rigaa na sa LMS nagtrabaho. Mr. and Mrs. Henry and Nita Gulfan, ang akong mga in-laws.
si Mr. and Mrs. Subin and Bernadette Meting, si Dr. and Dr. Van Mendoza, o ambak ta dinhi sa Southern Mindanao Mission, Mr. and Mrs. Robert de la Cruz, o maingon man sa ilang buutan nga anak nga si Shen Solis de la Cruz, o ang tanang mga faculty and staff, o maingon mga estudyante sa Matotom View Academy. O arita sa pag-greet sa mga kaigsuonan nga dili na lang nato nganlan tanan, ang lugar na lang diha sa United States of America, Canada, o maingon sab sa Middle East o sa United Kingdom. Maayong adlaw nga igpapahulay kaninyo tanan mga kaigsuonan. Okay. Pastor Gingging? Ako sa pag-greet sa atong makaigsuonan sa Compostela Valley, atong daghan kay makaigsuonan diha kauban sa Davao del Norte. Ni atong pipila ka mga atong miagi mga Sabado makaigsuonan dito kami ni Pastor Jimenez. O akong palipay kanyong tanan sa usa ka malampuson kay nga celebration sa ika-4 ka tuig sa celebration sa stewardship nga dito ta dunay 7,000 kapin. 7,000 kapin ka makaigsuonan nga nagtambong pertig yung daghan na makaigsuonan. Unya dalaygon ang Ginoo sa kalampusan o congratulations nga ang tagom karon Central mao ang highest increase sa ilang income nga ni-increase sila makaigsuonan. Nana sila record makaigsuonan more than 11 million ang ilahang income within this wa pa na sangko ang tuig. Grabe gyud ang ilahang pagkamalampuson sa ilahang pagpanarbaho ug pagpaningkamot makaigsuonan. So o karon ang ato sa i-greet ang atong makaigsuonan sa Pagadian City District. Pinanguluhan sa ating ilang district leader si Pastor Serrano o nalipay ta makaigsuonan nga nakikauban kanila. Akong gihangyo nga ang Ginoo magapanalangin kanyong tanan sa inyong pagpaningkamot sa adlaw-adlaw ninyo nga panginabuhi. Amen. Atong padayonon nato pagpanimbaya mga kaigsuonan sa atong mga kahigalaan nga nagsunod kanunay sa atong programa dinhi sa Takna sa Pagtuon. Special greetings ngadto sa Barayuga family nga naa dinha sa Boston, Massachusetts mga kaigsuonan, si Brother Bon ug si Ma'am Jane ug sa ilang mga kabataan and the entire family. Ato sab gi-greet diha sa California mga kaigsuonan si Dr. Johnny and Dr. Sharon Postrero. Congratulations sa inyong bagong citizenship. And we are very happy with the celebration that you have as a family. Ato sab gi-greet ang ato mga kaigsuonan dinha sa si Pastor Dimi ug si Ma'am Inday Rosel Sisuna sa Lasdak ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa dinha kanunay nagsunod sa Takna sa Pagtuon. Si Kuya Jay Salcedo, si Ate Hining, happy weekend kaninyong tanan and the whole family. And we also would like to greet our brethren and students nga community na karon sa Central Philippine Adventist College. Atong gipahigayon nga week of prayer karong simanaha mga kaigsuonan matapos gid karon nga weekend. I'd like to specially greet and appreciate the leadership of Doc Julie Rizardo, ang atong pinalangga nga president sa SIPAC. Maingon man sab ang responsible sa invitation nahimong successful kini nga week of prayer mga kaigsuonan, si Pastor Eldin Toledo ang ato ang Vice President for Student Affairs. And best of all sa tanan nato nga mga listeners sa Hope Radio, ang tanang mga kaigsuonan nga nagtan-aw sab sa Facebook ug sa YouTube, happy Sabbath weekend kanatong tanan mga kaigsuonan. Akong idugang pag-greet ang atong mga kauban diha sa SPUC, mga sekretaris nga kauban nato, si Ma'am Apple Buscato, si Cheryl Godelano, Jiel Palomares, si Joan Asoy, si Ma'am Junor Mungaya, si Ma'am Jed Sorinio, ngadto kang Saysay Kagatam, Metal Almosira, o kang Arlene Abo-abo. Abo-abo. Okay. Thank you kayo mga kaigsuonan. All right. So magpadayon ta mga igsuon no sa ato ang pagtuon sa atong lesson karon. Atong hangyon si Ma'am Pinky sa pagbasa sa atong memory text for the week mga kaigsuonan. Okay, sa Makaplaga nato mabasa kini sa sa Hebrehanon. Hebrehanon 10:23 ug 24.
magmalig-on kita sa pagsugid sa atong paglaom aron dili kini matarog. Kay matinumanon ang nagsaad 24 og magpinalandungay kita ang usa ug usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa maayong buhat. Wow, salamat kayo, Ma'am Pinky, no? Actually, kini nga verses, mga kaigsunan, is speaking of the last days. Hapit na mangyod mo abot ang panahon nga matapos ka ang atong kaadlawan dinis kalibutan o kini usa ka pag-awhag, mga kaigsunan, sa pag-inalagaray ang usa sa usa. Magpailalom sa mga buluhaton nga imong tan-aw, makapagaan sa gipasan sa imong isigataw. Dili man lamang diya sa atong panimalay, kundi sa atong komunidad ug labaw sa tanan diha sa atong iglesia, mga kaigsuonan. Kuningon ini ang hulagway sa mga katawhan sa Dios nga anda mo pailalom sa mga kapangakuhan aron lang mahawasan ang gipasan nga kabugaton sa mga kaigsuonan sa atong isig kaingon pagkanindot nga hulagway sa kalibutan ng atong masinati. Pastor Gingging. Sa akong nasabtan, Pastor Hesbon o Ma'am Pinky, ang iglesia di ay nag-exist. Dunay dako kayong katuyuan. Gibutang kita sa Ginoo dinhi, mao na ang usa sa akong nasabtan sa pinaka-core sa atong lesson. Kay wala naman siya. Wala naman siya dinhi, di ba? Gituyo sa Ginoo nga na ang iglesia aron mahimo kitang kamot, mahimo kitang tiil niya, mahimo kitang iyang tingog ug iyang kasing-kasing. Kaya tinuod makigsunan kung masabtan nato ng iglesia, ang tuyo gyud sa iglesia, mao di ay ang pagministeryo gyud. Mahimo kitang sandayong sa panalangin ngadto sa uban. Kita ang extension kibali sa Ginoo, wala naman siya. Kita ang nahimo makigsunan nga mga lagad sa mga katawhan, wala naman siya. Kita iyang kamot, kita iyang kasing-kasing. Kita ang iyang tiil kay nganuman makigsunan aron sa pagkabot sa uban nga nanginahanglan. Amen. Ang tinuod gyud nga kahulugan sa pulong pagpangalagad, mga igsoon, ingon ani kalalom. Usahay manggod common lang kayo nato kanang maghisgot ta sa word nga pagpangalagad. Moingon tag kumusta ang pagpangalagad, Brad? Moingon din tag okay raman, Brad, dasig. Unya nanewa na magsimba, Brad, balik tag pagpangalagad, Brad. Unsa man gyud ning pulong nga alagad, mga kaigsuonan? Dili lang niingon nga simba lang ka makita ka sa iglesia, kundi it's more than that word that we understand, mga kaigsuonan. Kaya ang pulong pagpangalagad, mao gyud ni ang ministeryo nga imong giapilan. Kanang moingon nga niadto lang ka didto sa iglesia kay ni simba, nagpa-check attendance lang ka, nagpainit lang ka sa imong lingkuranan, dili na siya pagpangalagad, igsuon. Kaya ang tinuod nga pagpangalagad, mao ni ang pagsalmot sa buluhaton sa iglesia. Mahimo man kana nga pag-alibyo sa kasub-anan sa uban, pagtabang sa kalisdanan sa mga nagkalisod, pagpakaon sa mga nagutman, pagbisti sa mga walay sanina, o kining tanan, mga kaigsunan. Remember the key text nga atong gitun-an niining tibuok nga quarter, mga kaigsunan, whatsoever you have done to the very least of this, my brethren. Sa labing gamay nga sakop niining akong mga kaigsuunan, kung unsa inyong gihimo ngadto kanila, matupad ni Kristo, inyo kanang gihimo kanako. And that is the totality of the word service. Kung atong binisayon, mga igsuon, pagpangalagad. Manay tuyo, Pastor, kung imong tanahon ang Matthew 20:28, ningon diha, just as the Son of Man did not come to be served, but to serve. So may ani siya makigsunan ang tuyo sa pag-anhi ni Jesus. Sa iyahang pagministeryo makigsunan, wala siya may anhi aron lagaron. Ni anhi siya aron nga mo alagad. Amen. No? Lahi man sa kalibutan nga panglantaw makigsunan kay mga lagad ta pero ganahan man tangan honorable. We are honorable pero ang Ginoo dili man. Nianhi gyud siya kay gusto siya nga dili siya serbisyuan, siya gyud mismo mo serbisyo nga to sa uban. Di ba? Mao na ang pinaka-basic kaayo. Yeah, that's it. Ma'am Pinky. Sa atong pagduon sa milabay nga mga leksyon, mga kaigsuonan, atong maninaw o atong mapamalandong nga ang matag usa katumutuo gipadasig gyud nga naa diha ang kausaban sa iyang kinabuhi baingon nga ahin siya sa kausaban. No? So sa diha nga naanay kausaban sa matag usa, nabautismohan siya o yan ay makita nga kausaban sa iyang kinabuhi,
lahi na ang iyang mga sinultihan, wala na tong pamalikas, lahi na ang iyang temperamento, dili na siya isog o dali masuko. Kanang tanan mga kuan lang na kung magpabilin ta nga ingon lang nga akong tinto na ko nga mag-alaga total di lang ko good ha mo simba kay na ako kapadulan diha. Dili man di ay pastor kay ang usa ka kanang kahoy agi po kung ikaw rang magpabilin nga ikaw ra usab Mapalong na. mapalong gyud ka. So imo gid na siyang ibahin ang imong baga ngadto sa uban nga wa pa nakasugod aron na siya mo dangilag Musiga. o musiga. So ako na pamalandong pastor nga ingon ana sa bang atong kinabuhi ingon nga Kristohanon gani si Pablo nagagamit og lain-laing mga metaphors. Ang metaphors mga kaigsuonan mao nga implied meaning nga dili siya pareha pero di man ta example ka ng body of Christ no di man ta ang lawas gyud ni Kristo. So doon na siya igbot ipasabot implied meaning nga we act as the body of Christ having different parts no gikan sa tulo paingon sa tiil pero usa ra gyud ka purpose ang pangayo sa ato sa Ginoo nga we will work unitedly That's it. in his purpose. Yang katuyuan sa diha mga kaigsuonan makita no nga sa nagkalain-lain nga matang sa ato mga talento mo komplementa sa talento nga wala sa uban kanang imong talento. Naapoy talento ang uban nga wala sa imo. Usahay magingon ta nga kanindot ba pud siya ang talento kamaayo man niya mo kanta unta ako pod. Pero wa ka kahibalo nga ang imuhang talento diha sa pagka maayo manghigala, makigamigo, pagkatabian, dako na po kay nag-ikat-amot alang sa buluhaton sa kinatibuk-an diha sa sulod sa iglesia mga kaigsuonan. Pastor Gingging, what Ang can you common say? kaayo nga metaphors nga giging nahisgot man si Ate Pinky og metaphors, di ba? Common kaayo nga ingon nga kita mao ang asin, kita mao ang kahayag, pero sa atong komunidad makigsuonan ang atong leksyon nagamit usab kay gitawag man tag mga agents of change, di ba? Gibutang ta diha nga mga ahente kita alang sa dakong kausaban. So ang tuyo di ay makigsunan, naggamit po diha og lain nga kita kuno mga perfume. Nasa atong lesson. Gawas nga body of Christ nag-ingon sa tipingki ganina, di ba? Dili lang perfume makigsunan, nya naa po diha we are ambassadors. Sa ato pa kita di ay makigsunan mailhan sa Ginisos pinaagi sa atong pagkinabuhi kay kita mga pinadala sa Ginoo. We are God's representatives. Iyahatang mga representative din makisunan. So, nindot kay tanahon ang kinabuhi sa Ginoo nga pinaagi nimo makita bitaw nga oy pagkanindot sa ilang iglesia no naatay makigsuunan nga ang ilang kinabuhi na maayo kaayo kapanaminan kay ngano man mga limyon man ang kahumot kanang perfume di ba mohumot mo gina Tinuod. nga kanang iglesiyahan no bisan pag dili ta magsigigwali bisag dili ta magsigigihimog kusada makigsuunan ang ato mismo nga mga kinabuhi mga representative kita makigsuunan alang-alang sa kaayuhan sa buhat sa Ginoo. Amen. And every time we do this, kini mga metaphors nga gisgutan mga kaigsuonan, atong makita nga malinampuson lamang ang impluwensya nga mogawas ngadto sa katilingban if we do that through service mga kaigsuonan. Okay. Atong suportahan tong gisulti ni Pastor Gingging kaganina, gani na isgutan naman ni sa atong milabay nga mga lesson. Kumusta man ang atong iglesia kung pananglit masira? Ang mga tao maapektuhan ba? Or wala lang sa ila? That's a big question mga igsoon. Ato lang kining balik-balikon pagpamalandong. Kung mawala ang atong iglesia, ana nga katilingban, ang pangutana, mangita ba sila? Mingawon ba sila? Or baka mas malipay pahinuon nga nawala na ng iglesia. So, that could only be possible when our churches begin to go out and serve the needs of the community, mga kaigsuonan. So, ato ning angayan nga isulod, ingon nga mga pagtulunan sa atong kinabuhi. Okay, Pastor Gingging. Gusto lang ko mudugang gamay. Ang kalibutan manggod ko no nasakitan na pag-ayo. Tinuod gyud ang tanang kasakit makigsuonan naa na sa kalibutan. Unya ang gi-describe sa atong lesson makigsuonan. This is a dying world. Himalat yun nga kalibutan tungod sa sala sa atong nagian sa previous lesson, di ba? Alright. Grabe ang sala, grabe ang kasakit nga nagian makigsuonan. Ikaw ug ako di ay makigsuonan ingon nga makristohanon. Kita maoy pinadala sa Ginoo. Ambassadors kita. Nga mahimo unta kitang tambal, mahimo kitang kaayo
sa kalibutan nga atong ipon. Katong ingon bitaw niyo pastor nga kung ang atong iglesia mawala. Ang ato manggungunahon na sa iglesia makaigsunan building lang. Pero kita mismo church kita makaigsunan nga nag-exist. Nga bisan pag walay building makaigsunan, ang mga tao maingon nga pagkanindot katong mga tawhana nga naa sa among komunidad nakahatag tug kagaan sa among gibati, sa among kasakit nga na-eksperyensyahan. Na ako'y Praise the mandumduman Lord. na Pastor Okay. ba, kining presensya bitaw sa iglesia, mga Adventist ibutang talang kay niya amang taana nga grupo. Murag, kung imog yung pamalandungon, ang presensya na sa usa ka lugar muganoy sa mga tao sa pagpangita nga lay manggito silang mga tawanan. So, Sige. Sige lang. So, in other words, Ate Pings, ang imong gimin, ang influence. Oh, Ang influence gyud sa Ang iglesia. influensya sa usa ka iglesia nga naa nag-exist. Oh, that's right. so kung mahimo lang ba nga namang guy uban maingon nga ay lahi-lahi ba ni mga tao ay ang tudlo bitaw lain man sila og katas-on na itaas na yung lubo na meaning to say nga may mga kinaiya pa nga dili bitaw popareha. So naay uban nga mahimo usahay kapandulan. So ako nakita nga kung pananglitan ang usa ka iglesia nga naagid bitaw nagpuyo sa kalinaw. Kada malinawon ba? Happy nga church bisag unsa pa na siya ka iglesia nga matawag tag dili kaayo gyud cathedral tan-awon ang iyang building, ang iyang edifice. So bisan pa niana kung makita gyud sa katilingban nga kanang mga membro diha mahigugmaon sa sikatawo, malinawon, matinabangon, dili ba sa nindot kay nga representasyon sa pagdani sa mga tao nga naagid ni something ni sila in common. Alright. Nasahi gyud. Yeah, usahay mong good mga kaigsunan ang atong concept once gani nga mosulod na ka sa iglesia, nagsugod na ta diha og kat sa hagdan sa pagkapangulo which is normal. Wala gini problema, nisulod ka diha ingon nga labi na og pananglit batanon pa ka nga nasulod, nakit-an ang imong potensyal, himuon kang iway leader, ganahan ka. Kay gigamit ang imong potensyal as a leader. And that's also service. Hangtod nga mag-aspire na dayon ta nga mahimo tang Sabbath School Director, Personal Ministries Leader, hangtod nga eventually mahimong elder, and now suddenly makaingon ka nga, wow, I have now the command. Pero mga kaigsunan, while we consider leadership in our church as very important aspect mga kaigsunan, that form of leadership nga gipanig-ingnan ni Kristo mga kaigsunan is to be the pattern nga kinahanglan natong himuon. Unsa may gihimo ni Servant. Kristo? Servant leadership mga kaigsunan. Gani sa giingon ni Pastor Gingging kaganina nga wala na magud sa dinhi mo na nga kita na mo iyahang extension, kita mo iyang kasing-kasing, kita mo iyang kamot, kita mo iyang tiil aron adtuon og hikapon tandugon ang ubang katawhan alang kaniya. But speaking of this reality mga kaigsunan, si Kristo ingon nga atong panigingnan, nagpakita sa pinaka wala dahuma nga gesture of service. Lalimang kang gibaksa niya ang iyang kaugalingon, nagtuo lang po din tao ng iyang mga tinun-an ug unsa nang pagkahigimik ining ato ang agalon. Daw be mga kaigsunan sa diha nga iyang gikuha na ang balde o ang tualya, gipang signit niya ang tiil sa mga tinun-an nga dili unta gusto nga magpahugas sa ilang tiil. Kaya nakarealize sila nga, wow, that's very humiliating in a sense. Pero Jesus persisted, and it began to change the minds of His disciples. Alang kanila, probably ni atong tungura, wa sila kasabot og nganong gihimo ni Kristo. Kaya nagsigilan sila kunahuna nga kini, inigatukod sa kingharian, ako gyo'y right hand, ako gyo'y gwardya, ako gyo'y sergeant at arms, ako gyo'y vice president. But Jesus wanted to revolutionize everything. Kita karon nga nagtanaw silang kasinatian mga kaigsuonan, kasabot ta nga serbisyo gyud ang iyahang katuyuan ni atong tungura. Modwell ako, Pastor, aning metaphor nga living sacrifice. Living sacrifice, buhi nga sakripisyo. Ang first thing God nga maana sa tungunahon na kanang naghalad-halad ta og karniro diha og mga langgam ba, depende sa klase sa sala. Ako mapamalandong ang ehemplo nga gihatag ni Ginoong Hesus. Tinuod dito nga living sacrifice. Ngano man, nagdumili bitaw gid siya sa iyang kaugalingon nga
Ginoo man gyud unta siya. Pangalagad yun. Oh, ako na yung makompare din sa atong iglesia, maski sa atong organisasyon. Na yung mga leader nga, mga presidente baka na siya, unsay ang katungdanan nga, doon na siya espiritu or willingness, mga kaigsuonan, nga mo deny sa mga pribilehiyo, nga usahay para unta sa iyaha. Pero moingon siya nga, karon di sa kuani, kasi sige na ko og katagamtam ani. Oh, sige na ko Ihatag po sa uban. ka-enjoy ani. Talag sa onra kay na pastor nga espiritu. That is selfless service. Oo, mo nang makaingon ko nga kung ang mga leader unta dili lang todo hako pod ba nga ihatag pod sa uban pagkanindot kaayo sa pagsinandurot sa uban nga mga magbubuhat. Okay, ang bottom line diya mga kaigsuonan, Jesus came to serve and not to be served. Niabutas sa atong nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsuonan. Ayaw mughawa din ha, atong padayon ng atong pagtuon, inig katapos ni ining mubo nga pahinumdum. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala, daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin diha sa inyong mga TV o radio sets. Atong padayonon mga kaigsuonan ng atong gibiyaan nga punto kaganina. Katong gitawag na tog selfless service, self-sacrificing service mga kaigsuonan, which brings us sa kasinatian nga gihimo ni Moises mismo. Usa siya ka alagad nga nagpataliwala sa iyang mga katawhan og ngadto sa Dios. Gitawag ni siya og unique kind of intercession mga kaigsuonan. Gani si Moises sa iyahang pagka pangulo, gitawag pa man gani siya the meekest man on earth mga kaigsuonan. However live. Posible nagapunting kadto sa kasinatian sa diha nga ang iyang mga katawhan pagalaglagon sa Dios gumikan sila pagkadautan. Pero tanawan ninyo ang gihimo ni Moises ingon nga alagad. He never thought of his privileges, of his reward, mga kaigsunan. Gatanaw na magidunta siya nga, tungod kay ako mo ay pangulo, ani. Inigabot dito sa yuta sa saad, ako gimuangkon sa pinakapatag nga luna o pila ka ektarya gyud ang ako ang irehensya ni ini. But he was not thinking of these rewards, mga kaigsunan. In fact, sa diha nga hapit ng puuhon sa Dios ang katawhan sa Israel, gumikan sa ilahang pagpakasala. Gitahan ni Moises ang iyang kaugalingon nga nagkanayon, Lord, if it will be possible, blot my name out of the books nga naa sa imuhang mga kamot for the sake of my people. So, this is very extreme mga kaigsuonan nga significance and implementation of servant leadership. Pastor Gingging. Naalang ko yung nabuntayan si lesson, Pastor Isbo, ng lingaw kay ko nagbasa ni ba kay ang Ginoo di ay nasuko pag-ayos katawhan sa Israel. Sa kasuko niya nga ibalhin unta niya ang saad gikan kang Abraham ngadto kang Moses nga ikaw na ang mahimong father of all nations. Nasa atong lesson? Yeah, that's right. Pero si Moses wala gyud. Kita pato ito privilege na unta gyud kay ni kay ako gyud di ko basta-basta ni. Makaigsuonan tan-awa gud ang Exodus 32:32 atong basahon. Nagingon siya dire, please forgive their sin, but if you won't, then remove my name from the book in which you have written the names of your people. Ginoo, Pagkanindot, no? bahala diha og mawala ang akong ngalan diha sa libro sa basahon. Basta maluwas lang akong katawhan. Yeah, man. Mo na Mao ni tinuod nga self-sacrificing self-sacrificing mga kaigsuonan. Kaya nga naman, usahay na may mga pangulong maniguro lang ila. Bahalag magkinaon sa mo diha. Basta kay Basta sigurado magkinaon sa na, bahala mo, blame na lang dito, blame, panudlo na lang. Pero si Moses dili. Bahala niya, iyang gihapan ang iyang makatawhan mga kaigsuonan. Bahala dili siya maluwas, basta maluwas lang iyang makatawhan. Amen. Grabe gid ang kinaiya mga kaigsuonan, lisod gyud na pangitaon. Heroic ra pod to Hero gid kaayo. Heroic ra Nga pod iya kayo. mangingon. Actually, kung imong i-analyze gid unta the way salvation operates mga kaigsuonan, Moses went beyond what is allowed. Kaya ang labing tinuod mga kaigsuonan, ang kaluwasan
taglawas manggod ni, individual manggod. Pero wa man ni nagpasabot nga nabuta si Moises sa kamatuoran nga ang kaluwasan individual. But he tried to venture mga kaigsunan, uroy di ay kung musugot ang Ginoo di luwas ang iyang katawan. I think that was out of his love. Ang iyang motivation nga nakasulti siya adto kay That's right. nakita niya ang mga katawan nga pastilan og di gini pasayloon sa Ginoo. Luto man gini sila ba? Abi ninyo mga kaigsunan mo ni gugma nga nagsalimuang mo ni tinuod nga implementation sa gugma. Lalibang kang katawhan sa Israel, sukad pa nga nigawa sa Ehipto mga kaigsunan. First day, wa na laing naangkon si Moises gikan sa mga katawhan. Bugutbot. Puros na bagutbot, puros labad sa ulo, and yet he still was brimming with love in his heart for these people. Sakto gina, Makalilisang Pastor. gina nga pagbati mga kaigsunan sa Kapangulo. So makita nato that he was a servant who intercedes. Pila man sa ato din mga pangulo sa iglesia nga mutahan sa ilang kaugalingon alang sa kayuhan sa kadaghanan. Grabe, no? We Talagsaon na seldom lang, Pastor, find ay? that as a reality in our church, mga kaigsunan. But this is a call, no? Self-sacrificing, selflessness, mga kaigsunan, mao ni ang mga butang nga makita nato sa panigingnan sa kinabuhi ni Nalo ko'y Moises. gustong basahon, Alright, Pastor. sige, Ingon si Dre. Pastor Ginggit. The Lord listened to all his pleadings and granted his unselfish prayer. Kuyawa, no? Ang Ginoo makisunan na mati sa iyang ampo, sa iyang hangyo. Nga, Ginoo, bahalag mawala ko. Pero nakita man sa Ginoo ang iyahang gugmagid nga tiunay, ang iyang pagkatinuod nga alagad. Yeah, that's Makaigsuunan, aato sa mga ampo, nga daghan unta ang lunod patay nga mga pangulo sa Amen. iglesia. Nga muunong gyud sa tungod sa ilang gugma sa buhat o gugma sa makaigsuunan nga bahalag magkinaon sa makaigsuunan. Dili gyud unta pasagda nato ang makaigsuunan sa sulod sa iglesia. Kuan Correct. Pastor ba nang di bang gid ma-mention magid nako na naay mga instances o mga example nga kasagaran ang naa sa leadership murag mo exalt bitaw siya sa ang kaugalingon nga judgmental siya, example makakita siya na ay mga loopholes o lapses sa kaigsuonan. Usahay ka ng aksyonan dayon nga disiplinahon o imbes nga naon tay due process ba ng pag-agak, pagduaw sa ug unsaon nga tinuod ba na og dili ba Matabangan yun. o kana bang nagi act of love bitaw nga i-save nimo sa siya o sa dalhon dayon sa gitawag og Okay. Sanhedrin nga pamaagi. All right. Gani balikan na to ning kinabuhi ni Moises mga kaigsunan. Daghang kays mga Bible interpreters nga mipunting niining kasinatian nga gilukdo ni Moises ang sala sa mga katawhan. When finally si Moises diha nas bungaw sa yuta sa saad mga kaigsunan. Nakahibalo man kita nga wala gid siya kasulod. Gumikan kay it was ruled out gumikan sa iyang dako nga atraso sa iyang sala. Gani sa kadaghanan sa atoa ang nabutang sa atong mga kasing-kasing nga ang pinakadako nga sala ni Moises kadtog yung iyang gibunalan ng Lambos. bato, iyang gilambusan. Ang bato. But other interpreters of scriptures would like to attribute kadtong gisisgutan ni Pastor Giging kaganina gitubag sa Ginoo ang iyang pagampo nga gumikan sa iyang hangyo nga ibalhin ang tanang sala sa mga katawhan ngadto kaniya mismo. Mao to ang giisip sa Dios nga dako nga atraso ni Moises mga kaigsunan, which did not allow him to cross over and see the beauty of the promised land I mga think kaigsunan. that is only the other side of the coin. That's it. Pero sa ato nang na estudyuhan sa milabay nga mga leksyon, ang dako nga kapakyasan ni Moses mao to nga he was very drastic bitaw in obeying God's That's it. suggestion or command nga iya lang anaon ang bato niya mo. iyang istoryahan. Oh, istoryahan ba? Nya kay murag out of his temper ba? Nga na impito na siya tungod sa mga katawhan sa Iyang Ginoo kalagot nga sa mga oo. katawhan. So murag mauna nga lesson sa ato ang kita gyud dili kita magdali-dali. Amen. Okay, Pastor Ginggit. alam poon gyud kaayo makigsuunan ang mga pangulo sa iglesia, alam poon gyud kaayo. Dili gyud nato mahimo makigsuunan kun wala ang balang espiritu sa ato kinabuhi. Kinahanglan gyud nato magamputa ingon nga pangulo kay giingon sa atong lesson, dili gyud lalim ang sa side ni Moses. okay. Dili Amen. gyud sayon, di gyud nako ma-imagine makigsuunan nga kana bitong ingno na lang ka nga di kakalahos dito sa yuta sa saad. Kay dinhi ra gyud kataman tungod sa imong
naapot kay gamay nga kapakyasan dili gid sayon makaigsuonan. So ang ako lang ingon ninyo nga ang grasya na lang yun sa Ginoo nga makalahutay ta. Ang importante nga kita ingon nga mga pangulo mabati unta nato nga ato gid gihigugma ang ato mga katawhan sa sunod sa Amen. Brescia. Okay. So, muadto ta sa sunod nga punto sa atong lesson mga kaigsuonan, kining pagpangwali. Kining pagwali mga kaigsuonan, dili lang ni ingon nga magwali tas mga kadalanan, at tas mga bus musaka ta, magwali ta. Although we have tried that, kay usahay po ning ato ang pagka-curious, that was more than 20 years ago. Nga nagsulay mi og wali sa bus mga kaigsuonan, pero with a different twist man Pinky. Moro to'y wali nga walay collection of offering. Nag-offer pa mi og kanta o niya natunong to nga samtang ang bus nagliko-liko na dito sa mga mangima dapit, kaming gakantaha mga kaigsuonan kay mga kauban na mo to sa mga singers rapod nga mga boys. Perti ginamong panggunit gyud sa barandilya sa bus aron di may mga tumba sa liko-liko. Pero nga mga kauban nga mga babae didto, mga classmate, kung mahimo pa lang, di na sila magpaila nga kauban nila. Kaya limang kabugod niya na magwali ka sa bus. But anyway, speaking of servants who preach mga kaigsuonan, kining pagwali, no, out of the passion of your heart. Kaning giingon ni Pablo nga preach the word in season or out of season. Passion ni siya mga kaigsuonan nga nagdilaab gikan sa imong kasing-kasing. Nga di gyud ka kapugong kung naa kay higayon mga kaigsuonan, gamay lang gud nga opening, entrada dayon ka sa imong pagpasipot sa mensahe ngadto sa uban nga wala pa kahibalo. And this is also counted as service mga kaigsuonan. Pastor Gingging. Kani manggong kuan pastor sa atong lesson nga ingon nga magwali, servants of praise. Gipasantop diha sa atong lesson nga dili ang ato mangunahuna nga mangwali gyud ta. Okay man na makigsuonan, wala gyud problema nang mangwali ta. Pero ang pasabot gyud sa lesson nga sa atong pagwali dili gyud magbulag kining pagbuhat nato alang sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Mao gana dili link diha makigsuonan nga preaching the gospel and working to help others. Mao ginay basic makigsuonan kay usahay manggod siya ingon mangwali ta maaganahan gid ta kay mangwali pero ang tinuod makigsuonan kanang social work, gospel, charity ug witnessing dili gid na siya magbulag makigsuonan kay ingon diha the poor are to be relieved, the sick cared for, the sorrowing mga kabos matabangan ang mga naibalatian, tanang nga nagsub-an, i-comfort. Mao ginay basic makigsuonan kay bisan pag dili ta mangwali na nga mag-crusade pataon sa diha. Basta daghan sa mga tao atong natabangan sa ilang panginahanglan. Musunod ra na siya. Kanang mga hamilig ka lang modawat sa Ginoo, musunod ra na. Ang importante makigsuonan nga nitabang ta kay klaro man kay ng Christ method alone nasa atong leksyon, di ba? That's it. Christ method alone. Makigsuonan usa ni ingon si Ginisus nga sunod mo nako, giunsa man niya. Gitagbo sa niya ang tanan nga panginahanglan. Mo na basic mga kaigsuonan. Basahon na to ng bersikulo sa Mateo Kapitulo 10, bersikulo 8, mga kaigsuonan, katapusang bahin na nagkanayon din ha. Sa first premise nga nag-ingon, go and preach, the kingdom of heaven is at hand. Dili sa katapusan nga bahin mga kaigsuonan, nagkanayon ang bersikulo, freely you have received, freely give. Ang buti pasabot niini mga kaigsuonan, kining kamatauran nga atong giwali, ato ning ibutyag nga tustanan kay ngano, libre ni nga atong nadawat. Walay bayad. Way bayad ni nga nadawat, ihatag po na to ni nga walay bayad nga to sa uban. Pero usahay mong mga kaigsuonan, na ay kulor ang ato ang winalihan. Muraog, sa atong pagwali, kita mo oy tag-iyas kamatuuran. Which means nga, murag yun og atong ipasabot sa atong giwalihan nga, Brad, og di gyud ka mo dawat ani na, maluoy na lang tani mo. Kami ragay maluwas. But that's not the point mga kaigsuonan. Kaya nga naman, kung yun na ang atong tunada mga kaigsuon, nagpasabot na nga kining ato ray husto. But the point nga gihatag ni Kristo diri mga kaigsuonan, kining ebanghelyo nga atong nakaplagan nga gikan sa Biblia, wa ni nato bayre, wa nato ni sakripisyohi, gihatag ni sa Dios nga libre.
and we need to share it to others. Mudawat sila madili. Of course, natural man ang muratag masakitan nga di sila mudawat kay siyempre may kahangawa mamsad ta mampingki nga ang atong palangga nga Bible student di po na makaambit sa kaluwasan. So, ingon na, but we just need to be sincere with our approach mga kaigsunan. And the moment we get to understand nga kita mga alagad sa pagwali diha sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan mga kaigsunan, nalipay ang Dios niya ng atong mga binuhatan. Gani ang atong Youth Ministries Department na gini sila gihimo nga gitawag og bida sermon, Pastor Gingging. Sama sa imong giingon nga dili lang wali sa pulong kundi wali diha sa binuhatan. Kanang ilang giingon nga I'd rather see a sermon than hear one. Tinuod yun na siya mga kaigsunan. Dili unta na makita lang ang madungog ang wali, makita ang wali bisan pag dili na tamang wali. Basta ang atong kinabuhi bugtong na ng wali. That's Minsahe right. ng atong kinabuhi makisunan. So sa agi kaingon dili gid na magbulag ang pagministeryo ngadto sa uban o sa pagsulti sa pulong. Naapay. Okay man ang maita mang wali makigsunan, wa ginay problema. Okay kay nang maita manulti, maita mang wali. Pero ang atong kinabuhi mao na bugtong importante nga lig-on kay nga wali. Pagtabang sa uban, sige kag wali din wa kay tabang-tabang sa uban, wa ka nagtabang anang nanginhanglan. Wala gyud pulos, wala gyud epekto ng imong wali. Di po sila maminaw. Dili gina sila maminaw nimo. Sige kag wali diha niya ang tubig gani na kay daghang tubig di ka manghatag diha sa imong tubod kay sirad-an nimo na niya kami diri wa mi tubig. Wala gyud epekto na makigsunan dili gina Magpalit na lang kita tibo. pick up para makakuha tag tubig ani. Oh, sige kag wali diha, may kay wali diha nay tubig ka, kami wa mi tubig di gani ka manghatag na unsa mong ka. Amen. Sa akong nakita, Pastor, no, kung lantaw na to in a bigger picture ba, lisod kaya na to, katkaton ang bukid. Sa usa ka tawo nga, wag gani siya eksperyensya, wa siya means, wa siya gear nga pag-climb. Akong buti pasabot, diha sulod sa iglesia nga naay talabangon. Kay maay man gid niya atong leksyon, tabangan ang mga good news ni mga kaigsuonan sa wala gid mo. Oh, karon imposible man nga matabangan gid mo nga matagad gid mo dayon human aning leksyon. Ang akong padasig mao, one-on-one na lang ang atong mahimo. Ang akong buti pasabot, kung dili man ta makatabang sa napulo, bisag usa na lang kay kanang usa nga atong natabangan, Pastor. Mahimo naman ang upat kung kamo na duha ang mutabang hangtod nga mulukop sa tibok iglesia. Amen. So ako nakita ngunay pinaka-practical nga paagi, magsugod ta diha pag-obserba kinsa gyud ang tagaan, kinsa ang way sa nina, way sa dilas, way sapatos o siguro mahimo nato na sa mga surprises nga paagi dili necessary nga atong i-announce sa iglesia nga o ni ay usa ka sakong bugas ihatag nako o di ba? O so mao na nga akong padasig nga atong pag-alagad na agyud kibali kinabuhi kaysa Amen. istorya ra. That's it. Kaya nga no, ang mga tao, mga kaigsuonan, sensitibo na sa tanan nga ilang natagamtaman palibot sa mga tao nag-alagad kanila. Kung baga, kumon kay ni nga kasabihan mga kaigsuonan na akong i-share sa inyo. People don't care how much you know Until they know how much you how care. much you care. Kanindo. So, Kang John Maxwell ingon na. gina siya mga Kang John kaigsuonan, no? Maxwell na nga writings. Yeah, that's part of the leadership. Kung gusto ka nga ang mga tao maaghat sa ebanghelyo nga imong iwali, pakitai sila nga nagatiman kita sa ilahang mga panginahanglanon mga kaigsuonan. Now, let's move to another aspect in our lesson study. Kining mga katilingban sa mga alagad o mga sulugoon within the church mga kaigsuonan. Kung baga sa tibok iglesia, ingon nga lawas ni Kristo, lahi-lahi tag function mga kaigsuonan, pero when one part ceases to move and to serve mga kaigsuonan, dako kay nga apekto na alang sa kinatibukan nga lawas. Kung pananglit, mamasugo ang baba kay Sige lag usap. sige lang siya usap unya wa siya kakita didto sa mga nindot kay nga talan-awon. Maingon siya nga, sige lang kamo rin naglipay-lipay din ha. Di ko mukaon, di ko muusap, di ko munganga. Ang tibuok nga lawas mga kaigsuonan. Apektado, hagba gyud na sa kagutom. And that point is very same thing with how our church operates as a community. Pastor Ginggit. Kining kuan makigsunan servants within the church or grace within the church. Sa matag organization kita
organization man ta, di ba? As a church. O sa atong iglesia, it's an organization. Bisag asa nga organization makaigsuonan, gidasi gidaita nga we have to be generous to our atong mga employees. We have to value people. Valuing people. Meaning to say, nag-ingon man gud diri makaigsuonan, no? If we can treat those among us with fairness and dignity, how are we going to do that with others as well? Sa ato pa, sa atong iglesia, sa atong organization, as a church, mga kaigsuonan, dili day pwede nga maayo kay ta sa uban, may kita mangwali sa uban, pero within the organization, sa atong mismo sa sulod sa atong iglesia, naatay daghang wala matagad mga kaigsuonan. So we have to be fair, naagyo diha, fairness and dignity, no, sa atong mga employee. Ato yung i-value mga kaigsuonan. Kay dili man pwede nga mairata sa istorya lagi. So, mananglitan, ikaw usa ka president sa organization, sa atong church, o ikaw magka-elder sa iglesia, maayo kay ka ma-organize og program para sa outside, pero sa imong within the church, sa imong mga kaigsuonan, naay daghang mga kaigsuonan nga wala nimo nauna pagtagad, wala gapoy pulos ang atong pagkuan sa mensahe mga kaigsuonan. Yeah, that is serving with grace. Serving with justice and love. Within the church. Within the church, mga kaigsuonan. Love and care, love and grace mga kaigsuonan. Mampingki, murag naagi kay kadugang nga mga application ni ining puntuha nga pagpangalagad uban ang grasya. Namang ko na hinumduman mga kaigsuonan nga igsuon nato. Di lang nako nganlan og asa ning dapita og unsay iyang apelyido. Nga wa gid siya in terms of money wala gid siya ana. So ang iyang gihimo para madasig ang mga membro sa iglesia nagtukol organize siya singing group. Sa diyang na organize ang singing group, iyan ning gastuhan panagsa sa pag-transport nila og asa tong mga asosasyon, asa tong mga gathering fellowship, pakantahon niya ni tanan ang mga batanon nga may mga talento pod. Oh, so anang bahin na nakita nako nga naghimo sa siyang bahin, bisag moingon ta nga wala man tay kwarta. Oh, so ang iyang filosofiya mao nga unsa may gamay nga akong mahimo para sa iglesia, murag pasidunggan na sa Ginoo kaysa magsigita gunahuna nga asa naman ning uban diri oy nga ana naman. That's right. Nate individual nga kapangakuhan mga kaigsuonan, no, in following the thoughts of Mampingki. Dili kay magsigitag paniid ug unsay gihimo sa uban. Moingon ta nga kana sila kay maayo man na sila manulti, maayo man na sila sa Biblia, ila ginang trabaho. Pero mga kaigsuonan, look at how your talent, bisag unsa na kagamay mga kaigsuonan nga mahimo siyang ahinti sa kausaban ngadto sa uban. Dili gyud biyaan sa Dios ang iyang katawhan nga mahutdan gyud bitaw kanang gitawag bitaw ginatugwa na gyud yamok. Ni ginaitugot sa Ginoo nga wa gyud mabilin. Sama pananglit hinumduman ako Mampingki ang sugilanon ni adtong babae nga nabalo sa Dos Hari. Nga iyahang bana namatay niya nagbilin og dako kayong utang. So tinglo na sa mga loan sharks ang iyahang utang. Nga dili ang asawa mo nag-utang ang iyang bana nga namatay. Wa man siya ikabayad, gibira na ang tanang mga gamit sa balay. So kuwang pamangyod ang iyang mga anak maoy balikan aron ipa-hired labor. So inigahuman og panarbaho siyang anak, igo maimpas kung pilay utang sa bana na buhian na po ang duha ka mga bata nga lalaki. So naguol pagayo ang babae. Niampo siya sa Ginoo, nitawag siya sa manalagna sa Dios ni ining tungura was Elisha or si Eliseo. Ningon si Eliseo, tell me what you have in left in the house. Ingon siya na ako'y gamay kay garapa sa lana manalagna. Siya, God can deliver you through that. So gamay, insignificant mga kaigsuonan, wa na gani dada sa mga loan sharks kay para nila wa na ibili. Walay pulos. Pero bisag unsa na kagamay mga kaigsuonan nga una-una nimo sa imong talento nga di magamit sa Dios, He can use that for His glory. Amen. Which brings us, okay, no, to the cooperation within the churches. Magamay man o madako ang imong talento, as long as you give it to the Lord, He can do wonders through that. Pastor Gingging. Nagingon diri mga kaigsuonan, no?
churches should be safe places. Ninduta, no? Ang ato untang mga iglesia makisunan maoy pinaka-safe nga lugar, with all church members doing what they can do to protect the vulnerable. And we see in the early church, members of the church community should be especially prepared to give to support those of their family, church family, and who are also suffering or in need. So makaigsunan, sumpay sa giingon ni Pastor Isbon nga ang ato ginuntang mga iglesia mahimo yung pinaka-safe nga place diha sa atong sosyedad nga kung naay mga problema ato makaigsunan asam na sila paingon. Diha unang-una gyud sa sulod sa iglesia. Magtinabangay gyud diha sulod sa iglesia makaigsunan kay unsaon nato ka epektibo sa pagmensahe sa uban kung kita mismo diha sa sulod sa iglesia wala nato ang tinuon nga paghinigog maayo pagtinabangay. Sumpay ana pastor ba kanang paghigugma ay bitaw nga mahimo tang panalangin. So kung ang membro naay gitawag og kaugdang sa espiritu o masaligan siya unsay nang hitabo sulod sa iglesia kanang ang akong moitbot pasapot mga kaigsuonan ba nga may pinulungan dili tabian dili kusog bulibak kanang mga butanga matawag tag out of order na pero ingon nga alagad o servant of Christ kanang mga butanga murag makapaugdang ba sa atong pagbati nga makasalig ko ani iglesia nga safety o di pa kato pastor imong giingon nga safe is a safe place unsa mao nang paagihan nga makaingon ko nga gusto jud kong magpabili na lang simbahan kay makaigsuonan diha ka maugid na sila mo dapig sa o motabang sa akong kalisod. Niabot na kita mga kaigsunan sa katapusan nga bahin sa itong pagtuon. The whole season is now over. O hopefully, ang Ginoo magpanalangin sa tanan nato nga mga laraw sa pagbarog aron atong ipadayon ang atong pagpangalagad ingon nga extension sa kamot o kasing-kasing ni Kristo. Mga kaigsunan, karon na ang panahon nga kita mo barog ug baksan nato ang atong mga kaugalingon. Sama sa gihimo ni Kristo in order to begin serving mga kaigsunan. Uban sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy o grasya ni Kristo ato kining batunan mga kaigsunan ug kanamo dinhi mapasalamaton usab ni higayon nga atong gikatampuhan kining mga pagtulunan sa atong adlaw nga pagkinabuhi ingon nga mga Seventh-day Adventist Christians. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan mga kaigsunan ug hangtod sa sunod nga season sa atong pagtuon dinhi sa TSP mga kaigsunan. Sa dili pa nato ni pagatakupan uban sa pagampo ni Mampingki atong paminawan kining halad sa musika.
O Diyos na mo nga labing gamhanan ug mahigugmaon, sa kanunay kami nagapamalandong. Pagkadako gayud sa hagit, nga among gisagubang, nga dili gid mi makahimo amahan, gawa sa imong gahom. Ang balang espiritu ra gyud ang makatabang kanamo, nga bisan sa usa ka gamay nga among mahimo, amo gyud mahimo tungod sa imong balang espiritu. Aman. Wala nay ingon nga tungod kay ako ni iya na o ila na kundili tungod kay may gahom ka Ginoo nga gisaad. Palihog Ginoo gamhi ang tanan namong mga higala ug mga kaigsuonan nga kining leksyon ning maong Sabadoha magapabilin og lama sa among kasing-kasing sa pagpaningkamot nga makita unta ang panagway ni Ginoong Hesus pinagi sa kausaban, transformation sa among mga hiwi nga kinabuhi ngadto sa tulid og malinawon og malipayon nga dalan pinaagi sa pag-alagad kanimo. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.